Sa atong unang pagbasa, gihisgutan diri ang tinuod nga bakakon matod pa ni San Juan mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo, dili mao ang manluluwas. O kinsa man ning mga tawhana ang moingon nga si Kristo dili mao ang manluluwas? Mao ni sila ang nagpakaaron ingnon nga manluluwas. Nga murabag ang ilang pulong, ang ilang mga buhat mao'y makaluwas nato. Ug sagad ani mga tawhana ang gamiton gyud nila nga murag basihanan sa kaluwasan mao ang mga butang ug ang bahandi gahom sa kalibutan. Nga ba mga taong dato, mga gamhanan, naglingkod og mga posisyon, mao na sila ang mga anti-Christ, mga bakakon. Gilingay mong tupad ning na dili ka bakakon, dili bakakon. Mutuo ba ka nga si Kristo mao ang manluluwas? Nga ang pulong ni Kristo makaluwas? Bantay ha. Papilion mo og naa kay 10,000 nga kwarta. Nya moingon si Kristo, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos aron maluwas ka. Nya ang nasa moingon nimo, inegosyo na aron mudako, aron maayo imong future. Hay may imong sundon? Ihatag ng tanan ngadto sa mga kabos aron ka maluwas o tiguma gid na inegosyo gyud padaghana aron maluwas ang imong future? Awa na mo tingog. Ha, na siya. Mao nay mga bakakon. Og daghan kay karon sa atong katilingban, subo palandungon, daghan kayo sa atong katilingban karon, labi na kita mga Filipinos, ingon ana ang atong batasan. Ang kwarta maoy atong kaluwasan. Ingka pader, sige biya kag baligyag slot. Kwarta baya ang imong gihuna-huna? Yes. Kwarta, pero dili maoy atong gisaligan nga makaluwas. Unsa may makaluwas? Ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, be generous, panghatag. Tanawa karon nga gasigitag dinawuay, billions, trillions ang gipangkawat sa nakapabor. Ang nakapabor pagpangawat ba? Nga dili man gihatagon, mga mangingilad, panahos eleksyon, mga buutan kayo, murag yung mga karnero. Nya di ay inig kadaog na, murag yung mga lubo, mga daw na kaistanan, murag mga leon og tigre, purti na yung dawa. Ngano man, kay ang ilang gisaligan nga makaluwas nila, ang ilang mang posisyon, dili magpailis pagka congressman, pagka senador, pagka presidente og unsa pa dihang mga posisyon. Nya buhaton ang tanan, gamiton ang tanan nga paagi aron kadtong murag moilis nila, di gyud makailis, dawo gyud kaayo. Pareha sad nato kana dihang mga karsada, nganong giparkingan man na kaning ato mga karsada nga public roads, nganong giparkingan man na? Dili gusto nga mailisan, nya di ko mo parking da, sila mo parking. Na kana pangunahon na inaana ba? Duol kay mong bahay diha, nya parkingan naglain. Nganong mo parking man sa Diyos karsada, mag-inilugay mo tag-parking anang karsada nga public man na, tungod kay ikaw na maoy para nimo, ikaw na'y kaluwasan. Sunda ang Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo, si San Juan, wa gyud niya ang kuna nga siya mao ang kahayag, nga siya mao ang manluluwas, nga siya mao ang Mesiyas. Iya gyung gipanghingusgan ang pag-ingon, dili ako. Naay moabot sunod nako nga di gani ko takos nga mutangtang sa higot sa iyang sandalyas. Kana bang makaamgo bitaw ta nga kita sulugoon ra gyud? Kanus-a ka makaamgo ang ato mga politicians nga sila sulugoon sa nasod? Dili magsigig pangurakot sa nasod. Kanus-a kaha? 2027? Kay karon 2026, daghan naman sa kaing isyu nga insertion sa budget, inana. Kanus-a ka sila makaamgo? No? Ang ilang mga investigasyon karon, ang ilang mga revelations, mura ra og fireworks. Kabantay mo sa fireworks, pwede man itong daghan ng gabuto-buto atong kuan, nindot man tan-aw na sa mga reel-reel. Ana, tan-aw ko sa fireworks sa Pilipinas, murag yun, kana bitang gamantika o kana ganing isda bitaw. Buto-buto lang, kana wagi kana bang beauty ba? Pero inigtambok ngadto China, ngadto Dubai, unsa pa nang lugar, pagka nindot sa ilang fireworks, maka nindot sa mata ba, pero ang ato, gabukal-bukal na ko, klaro, di kayong gubot, kay naong ng Pilipinas. Pero ang pinakanindot ang Japan, pag 12 midnight, hilom, wa yun, way buto-buto, hilom. Oh, dili na mga Katoliko ha, pero hilom. Sila ra gyud naka-practice og silent night. Nindot no. Padayon, normal. Yo kita la buto-buto yun. Sige lang, okay ra na. Pero ang atong batasan usahay mura sag fireworks. Nindot kayo inigsugod, nya mawa ra. Wag tang. Mahibilin aso. Aso, mahibilin. Yeah. Lingyay mong tupad. Ina kanang naong nimo dili na murag fireworks. Daghan kay ka giritoke sa imong naong ba nya murag lag fireworks, nindot tan-awon pagsugod nya ika ikaunya ritokihono na sad. Dili gid siya ba sustainable. Dili siya lasting. Ang pagkamanggihatagon, mga igsoon, mao'y batasan sa Ginoo. For God so loved the world, He give us, iyang gihatag ang iyang anak. Ug mao nay gisangyaw sa mga propeta, ug mao nay gisangyaw sa mga santo sama nila ni San Basilio, Gregorio, nila ni Santiago, atong patron, ug tanang mga santos. Mao na nga tungod sa ilang pagsangyaw, matud pas tubag nato sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Makaluwas. Way laing makaluwas nato ang pagbansay ra gyud sa pulong sa Ginoo. Dili unta ta mahimong bakakon kana mga politisyan nga moingon, "Kun pilion ko ninyo, akong ihatag." Mga nana, ayaw na lang. Mas may pagmoingon sila, "Kun inyo kong pilion, maningkamot kog sunod sa pulong sa Ginoo." Ug unsa may pulong sa Ginoo? "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Kamong nangawat sa flood control, daghang nangamatay nga mga least persons, mga taong hapit way gikaon, nangamatay gipangbanla sa baha. Makaamgo unta mo. Kamong mga nangawat sa atong budget sa PhilHealth na karon gilalisa na sad, kanus-a gyud iuli ang 60 billion nga gikawat or ay lang ang gikawat eh, gikuha di ay sayop sa to akong gisulti gikawat, gikuha, unya gihukman sa Supreme Court nga unconstitutional ang pagkuha ato. Ni disulti na ang atong presidente nga iuli ang 60 billion. Kalor karon wa pa giuli, moapilar na sad. Unsa pa man say iuli nga gihurot na magasto? Kamong nanguha niya ng maong kwarta, Inyong gideprive ang mga masakiton nga usa sa mga giingon ni Kristo, the least ones. Nagmasakiton ako ug inyo kong gialimahan. Kamong mga nangawat ani mga budget sa education nga wa na hinuon tay natukod nga mga classrooms, inyong gideprive ang mga kabus nga mga Filipinos sa ilang paglambo sa kaugalingon. Padayon tang nahugmok. Mao na hastang atong presidente dili na negative 3 ang iyang rate, trust rating, nahimo na kunong negative 14. Asa ka mangitag pangulo sa nasod nga ang rating negative 14 ang trust rating? Ngano man? Kay sukad paglingkod hangtod karon, ang atong nasinati pulos man corruption, pulos kagubot, pulos siging politika. Kapoy na kaayong paminawon. Hapit na lang matapos ang termino 2028, lain na say mulingkod. Gikan 2022 hangtod karon, impeachment, kurakot, drugas, ana nga wa gyud masulbad. Mao na nga wa na nisalig aning atong administrasyon karon. Negative 14. Gipangutana sa imong tupad, unsaon nimo pag-rate ang ato karong administrasyon sa ilang performance gikas presidente hangtod sa kinaubsan, in general? Naa manoy pipila ka mga naglingkod karon nga maayo sa performance, pero jutay ra. Pero in general, gi i-rate 1 to 10, ang highest, ang excellent 10, ang 1 lowest. Uy, ang kasagarang i-rate 0. Isa pwede 0 lang. Naa man na sa social media, tan-aw man ko. Gipang interview, taga-abroad, taga-ato, naay naglungag lang, naay nag-uma, pangutanon, naka-feel gyud sila. Naay moingon 1 lang, naay uban 0.5, naay moingon negative 0. Pero sa survey karon sa dingan ng survey ha, ng ilang survey-survey ba? Negative 14. Ang vice presidente arang-arang kay positive 31. Ana. Mao na mailhan gyud ang bakakon. Ang dili magtamod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "The truth will set you free." Magsige ganitag pamakak, mugawas gid na nga bati gid ta og image sa atong kaug atong katilingban. Lingay mong tupad. Ingna, kapila ka na maka karon tuiga? Karong tuiga ba, kapila ka na maka? Duha pa man ka adlaw. Nakapamakak na ka? Ay, ya ka na din color sa imong buhok, tinuod ay na. Ah, namakak na. Kanang badli sa imong kilay, tinuod ay na. Ala, namakak na ka. Kanang imong color sa imong ngabil, tinuod ay na. Wah, namakak na ka. O, kapila naman ka namakak, be. O, kapila ka nagrituki. Ana mo na imong pagpamakak. Kapadir, uy, nganong imong bisan ng initan, ginagmay raman na. Ginagmay lagi. Asa man magsugod ang dako di ay? Ha? Kusga. Unyag way gamay, naidako. Wa. Unsa man mo diha? Simple ana. Imo pa nang analyson. Mao na ingos Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako. Ang dili kasaligan sa gamay, dili sad kasaligan sa dako. Mao bitaw na ang atong mga auditor, bisag 1 centavo. Ako sa una, maabutan ko kung tagtulo ka oras, mangita anang 1 centavo. Kay kinahanglan balansihon gyud, balansihon. Og imong i-force balance 1 centavo, maabutan kag auditor, dako kay nag-question nganong imong gibiyaan, nganong imong gi-forced balance ang imong transaction. Ikay 1 centavo ra man na. Moingon ding auditor, "If you can do it in 1 centavo, you can do it in 1 billion, 1 billion, 1 trillion." Kung bakakon ka sa gamay, bakakon sa kasadako. Muna ingos Kristo, "The truth will set you free." Ano, ano? Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna, mupalit na gyud kog slot karong 2026. Ingna, mupalit na gyud ko. Kay kining akong kwarta di ay kinahanglan gining ihatag sa mga kabos. Nya kay ang simbahan maron nato mo'y nagkinahanglag slot, ato yung tagaan, ha?